Kini mga kapren mo na isako. Kagbaba na. Kung sako. Pwede gali kumusoda. Pwede pang sako. Mo na isudlar sa nipa. Sako ha mo na isudlar sa nipa. Sabi ninyo mga kapanog din sa mga sa nipa. Arang ito lang yun. Pang piron, arrange sa inyo mga iso sa sako. Ang dili nimo hampero na arrange. Mga gisi man eh. Mga gisi ni mga friend. Imo ning hampero pagingana na. Panid-panid. Manaon mag prosesos ni pa. Dili nimo hampero og tarong magisi di na ni mapaod. Ma-reject na ni. Busa gusto mong manundog ayaw gyud ninyo kapsang ni pa kinahanglan inyo ayuhon og hapnig busa isulod sa sako. Nagsako dia. Ana na. Oh. Hapnig. Hapnig good. Kumpit na po ka. Kumpit na po ka na, oh. Kinanglan ko bunin mo ang dahon sa nipa. Na. Sa tagsaog kob. Oh. Ligog ko da. Ayaw. Gurang-gurang nga pag hapnig kay magisi ang dahon sa nipa. Di na ni matahi. Gana po na. Gana po soda po na. Hapnig oh. Muna ingana mga kapren. Kuan mo pa. Hapniga kay kuyaw ning daw ni pag mag-isi din ni matahi. Matahi pa nang babas bungi kaysa nipa. Kani kay ko naman pag-isi siya di naman ni matahi ni mo kuan. Itahi ay kay pumok pa nila sa nipa. Oh, dala po do. Pod. Hapnig yun mga kaprin. Ayaw ninyo kapsunod. Sudah sa nipa kay balik-balik naman trabaho balik-balik. Huwag kahumanan. Ingon mo mga kapren og lalim ning magpadig nipa di kini lamang panas nipa abot lang kasi makagwanta din so ako makagwanta ko mga kapren tumaman na yung trabaho sanay naman ko ligapod ayos mga kapren ang pag-arrange sa nipa perting nindota nindot pag yung nipa wala gisi may gisi dili apil kaya dili na matahi oh pod automatic
balag di kayo paspas ang pag-arin sa nipa pas kaya gisi magisi ang nipa maraming importante nga dili siya magisi kung imo ning agisi on aran lain na natan-awon dili siya patahi ops sa may mga nipa diha i-follow ko ninyo subscribe anong ito doon ako sa pag-arin sa nipa sa sulod sa sako sulod sa sako ops ang mingawag yun na rin beraha mga kapren kay kuan dilit tapis katunggan tapis tispan hindi naman ang among kanipaan tapis tispan tapit pasakuan